Ay buntag sa tanan. Buntag ng Senyor. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa pagpasidungog sa Santa Cruz. Piyesta sa Triumph of the Cross. Kumaw ka na nga mamalandong ta bahin sa krus. Wala mo makapangutana unsay diferensya sa krus o sa crucifix. Kanang cross mao na kadtong walay gitawag nila walay corpus, wala ang lawas ni Jesus, di ba? Kanang crucifix mao na ang cross nga nagtapot ang lawas ni Jesus. Karon ang cross simbolo sa kasakit o mga pag-antos, di ba? Simbolo sa kasakit, mga pag-antos, pagsulay o mga kalisdanan. Simbolo gani sa kamatayon. Ug mao kana nga ang mga tao dili gusto mo pasan og cross sa ilang kinabuhi. Kay dili lamang kini usa ka karga ingnon ta, matawag pa gyud nato ang cross nga tunglo. Ug tungod dinhi ang mga tao nangita gyud og mga paagi aron malikayan nila ang cross diha sa ilang kinabuhi, di ba? Apan matingala ta, ani ang atong Ginoong Hesukristo karon diha sa ebanghelyo nga nagsugo sa mga tao. Pasana gasugo siya nga sa tao sa pagpasan sa ilang cross kada adlaw. Ug gani giingnan sila nga ilan ni nga pasanon uban ang paglipay o paghimaya sa Diyos. So ang tao mahadlok og krus, ang Ginoo nagsugo kanato sa pagpasan sa krus uban ang kalipay. Ang crucifix nagsimbolo sa krus nga gihimo nga blessing. Ang crucifix nagsimbolo sa cross nga gihimo nga blessing imbis gitan-aw nga burden o tunglo, curse. Sa explanation nga naman nga ang crucifix nagsimbolo sa cross nga gihimo nga blessing instead of burden and a curse. Ang cross, ang crucifix nagsimbolo sa cross nga gihimo nga sacrifice. Ug mao na ang naghimo sa cross nga blessing. Ang pulong sacrifice, kabalo mo kung sa meaning sa word sacrifice, nagagikan sa ang pulong sacrifice nagagikan sa duha ka pulong Latin. Duha ka pulong Latin nga sacra
meaning sacred or holy, o fatsere, to make. Sa ato pa, sakra, fatsere, to make holy or to make sacred. Sa ato pa, gihimo ang cross nga sacred. Ug mao kana nga ang cross, ang crucifix, usa ka blessing. Ang cross gihimo nga blessing. Nasato pa? May rason si Jesus nga magsugo, pasana ang blessing. Di ba? Pasana ang cross. Ang buot niya ipasabot. Atong pasanon ang blessing. Kining meaning nga atong gihatag sa sacrifice. To make sacred. Naabot nato tungod sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo, di ba? Gilansang siya sa krus. Ug kinsa man ang si Kristo nga gilansang sa krus. Kinsa man si Kristo? Love, gugma. Nga sa ato pa ang si Kristo nga mao ang gugma gipatapot sa krus. Maglalom-lalom na. Si Kristo nga gugma gilansang sa krus or gipatapot sa krus. Sa ato pa, ang krus nga gitan-aw nato nga mga tao nga simbolo sa pag-antos o mga kasakit, giubanana ni Kristo nga mao ang gugma. Nasato pa ang makita nato sa crucifix, mao ang cross ug ang gugma. Ang cross ug ang gugma. Mao kini ang paagi sa Dios paghiusa sa pag-antos ug gugma. Ug mao kana nga di gyud nato ipalayo ang cross kang Kristo. Tungod kay mao na ang paagi paghimo sa atong mga kasakit o mga pag-antos nga meaningful. Si Kristo mo'y maghimo sa atong mga kasakit o mga pag-antos nga makayara, bearable, and meaningful. Dunay asawa nga busy kaayo sa mga buluhaton sa balay. Nya sa kalit lang gilipot siya sa iyang bana o gihalog o gikugos nga malipayon libot sa balay. Kalit niya og halog ang asawa nang limpyo, busy sa balay, ihalog sa bana, niya gikugos, niya gidagandagan sa sala sa balay. Nya, ang asawa natingala, uging na niya ang bana, sa may dungo sa may nakaon nimo taon. Unya ang bana mitubag. Naibalo ka, day, ning ingon manggod ang pari sa iyang wali, nga kinahanglan pasano namo kada adlaw ang among krus, uban sa dakong gugma o kalipay. Nga sa ato pa ang asawa, mo'y krus sa bana. Pasana ang inyong krus.
Nindot nga application sa giingon ni Jesus nga higugmaon gyud nato ang atong cross. Na ang cross pasano nato uban ang gugma tungod kay anaa sa cross si Jesus. Di ba nindot nga imong gakson ang imong bana o ang imong asawa, imbis imo siyang tunglohon, isip cross sa imong kinabuhi, mahimo pong ma-apply ni nato sa mga tao nga giilan nato nga mga cross sa atong kinabuhi. Ug makita nato ang kausaban sa relasyon. Sa ato bang relasyon ngadto sa atong isig ka tawo, kung ato ang dawaton siya, pasanon siya. Na mga tao nga atong gitan-aw nga cross sa ato ang kinabuhi, ato ba nga pasanon, dawaton, uban ang gugma. So ang cross nahimong balaan tungod ni Kristo. Din gani ana ang cross ana usab si Kristo. Ang akong sister, basig makahilak na pugko ani, maghisgot mo. Emotional mong ko, maghisgot gani ko kan ilabi na sa pamilya na ang akong sister gabi nag-text na ako, sabit, muuli na ko sa ato ugma. Kay gioperahan man siya diri sa Dumaguete sa cancer. Nyaningon siya nga, salamat sa imong mga pag-ampo. Padayon ko nga maghangyo og prayer support as I face this trial with open heart and strong faith. I am willing to carry my cross because I know God will not forsake me. Muna'y husto nga attitude. Muna ang gisugo, muna ang gipasabot ni Jesus na pasaano nato ang atong cross adlaw-adlaw. Padayon ko nga maghangyo og prayer support as I face this trial with open heart and strong faith. I am willing to carry my cross because I know God will not forsake. Amen.